Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Monica. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Honey, my love, so sweet. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Napadas sayang kaagi karon. Merkening sa kababay nga taga General Santos City. Ang tumatatampo, nagdasangan nga Monica. Recorded by Radio Mo TV. Nak, mangutana ko pa. Unsa man ma? Naanak kay uyab? Wa pa man ma. Ay, nga naman, way nang uyab ni mo? Naaman ma, pero dili man ko ganahan nila uy. Og mahadlok sad ko nga maparehas sa uban nga pasakitan lang. Ay, mausab. Gusto ko nga mag-focus una ko sa akong pag-eskwela ma. Nga sa ato pa, dili gyud ka ganahan mo sa relasyon? Na, unya na day uy. Stanan ba na tong amiga, no? Ikaw naliway uyab. Maayo pang imong manghod kay minyo na. Pero ikaw, wa pa gyud uyab. Hey da, dili man ko nilumba ang kinabuhi good. Sige lang, makauyab ra lagi ko. Day Monique, mukuyog ka na mo. Asa man mo? Manglaag mi. Ay, di lang ko eh. Kaya basi mahibong si mama nga dugay kong pauli. Unya, muuna lang ka na uli. Mauna lang ko ninyo, day. Sige day, amping. Ganahan gid kay ni si Day Julian makiglaag sa iyang mabarkada, uy. Pasagdalan nako siya. Saon nga mao sa niyang kalipay. Ay, Ay, sorry. Sorry, Mika. Nabangka na hinunti ka. Sorry sad, migo ha. Wa ko makabantay ni mo, good. Oh, sorry ki kayo, ha? Sorry ki kayo. Kinsa man tong tawhanan nakabangga nako? Gwapo ra ba? Wa din ni mo ila-ila ha. Ako din makikila-ila niya. Ang buot ako ipasabot ba? Nga wa di ka masuko sa dihang iyakang nabanggaan. Masoko unta ko, pero nangayo man din og pasaylo. Nya, sibat dayon. Mao ba? Day, gwapo ra ba? Uy, hagikilig lagi ka. Gikilig day ko. Kaklaro ana. Naunsa man ko eh. Dili man hinuon mawasak mo nauna ang tao nga nakabangka na ako. Kinsa magikat ng tawhana? Asa naman ni Stay Julian, uy? Ingon man siya nga, ano may dili magpaabot ilaw sa mangga, pero pa man siya din eh. Ay, Monica. Ikaw? Recorded by Radio Mo TV. Di ba, ikaw mo itong nakabangga na ako? Ako bitaw to. Unya, ano nakailamang ka na ako? Nangunta naman ko si mong amiga. Kunon si mong pangan. Ingon man sila nga, ikaw kuno si Monica. Alkansi day ko ini, kay nakaila ka na ako. Unya ako makaila ni mo. Ako na si Kirby. Hi, Mon. Pauli na ka? O Curvy. Dungan na lang ta. Kay mapauli na masab ko. Hoy, day. Nagkoy-koy lagi mong curvy gahapon. Nakaila ka ni Curvy? Kaila ka, ayaw, uy. Ano nagkuyog mo? Awon sa man, nangayab siya ni mo? Ha?
Wa day uy. Iya mo kung nabanggaan hangtod nga mauto nagkailagid mi. Gwapo kayo si Curvy sa. Tinuod gid ay. Gwapo gid kaayo siya. Mauswerte gid kaayo kaday kung magkauyab mo. Mon, pwede ko mangayo sa imong Facebook account? Ha? Nga naman? Gayud lang, kuan, ganahan ko nga magka-friend ta. Okay ra nimo? Okay ra uy. Mao na akong Facebook account oh. Nga sa ato pa, nagsige na mag-chat-chat? Wa day uy. Nangayo maka siya sa mong Facebook. Wala siya mo chat ni mo. Kuan, igo ra man to siyang nangayo pero wa man mo chat. Bahala siya uy mo chat ba siya dili. Nagtuo kong mo chat si Curvy na ako. Dili man di ay. Oh. Tingala. Siya maning nanawag. Hello. Kumusta mon? Okay ra. Wa ka mingawan ako. Wa man. Ngano di ay? Ako kay imingon nimo. Atik sa doy. Tinuod lagi. Pwede ta nga makita man. Ha? Ngano man? Naala ko importanteng isulti nimo. Isulti na lang din sa cellphone kay importante maghana. Di pwede we. Kinahanglan nga personal yun eh. Mga magkita tao ma ha. Sige. Salamat mon. Nga nakikita gi ka nako. Unsa na imong tuyo na ako nga dili man nimo pwedeng isulti sa cellphone. Kuan mon. Nahinumdum ka niya tong kuan gani katong nagbangga ta sa una? Ngano di ay? Naibaw ka sukad itong nakabangga ta. Di lagi ko malimot nimo. Curvy. Mao namon. Mao to nga nangita kong paagi nga magkaila ta. Og sukad ato dili na ko makalimot nimo. Og akong na-feel nga nahigugman ko nimo. I love you, Monica. Curvy. Wala tinuod. Love di ka. May chance ka ko? Ang tinuod. Nakagustosad ko. Tinuod nga akong nadunggan, Monica. Nga uyab ko na ni mo ng Curvy ka na magsigig hatod-hatod ni mo. Oo ma. Ay, okay raman na mag-uyab-uyab ta. Ang importante, nga muhuman ka gyud sa imong pag-eskwela, ha? Ayaw ka bala ka ma. Kay muhuman gyud ko sa akong pag-eskwela. Mon, taod-taod naman kitang nagkauyab. O may trabaho na sab ko. Magminyo na lang ta. Kaya na din imong magtukod og pamilya. Kaya? Sige. Sige, masugot tong magminyo ta. Basta ka isaad lang din ako ha, nga dili ko nimo binuangan. Dili gid mahitabo nga ako ng buhaton nimo. Nga binuangan ka. Tungod kay love ti ka. Salamat, Curvy. I love you, Mon. I love you, Curvy. Si Curvy kidi ay ang lalaki nga gihatag sa Ginoo para nako. Og karon, minyo na mi. Wa sad ko magmahay kay pinangga man kaayo ko niya. Tini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by Radio Mo TV. Mao ka na may higalang kaagi ni Monica nga taga General Santos City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagalahan. Honey, my love, so sweet. Ang mga kaagi gibuhatan na dawa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Barangay Dakayakan, Midsalip, Zamboanga del Sur. Ang atong matatampo nagdasangan nga Linlen. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Linlin. Oh, Angelito. Inaotong nga dawato ni mga akong gugmalin. Ako pa yung hunaon lit ha. Okay ra, Lin. Magpaabot ko hantod kano sa kamaluin ako. Si Angelito nga atong silingan ang uyab nimo. O, tiya. Aw hinuon buutan man ang bata. Wa man mi ikasaway ana. Maayo ka, tiya, nga ako siyang sugton. Para nako okay ra gyud kun imo siyang sugton. Tinood ka, Lin. Imo na kong gisugot. Olit, uyab na ta. Salamat, Lin. Abi mo, libay kay kung nga imo na kong gisugot. Lin, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Magminyo na lang ta. Ha? Miniyog yun? O, Lin. Gusto nang ta ko nga magminyo na ta. Ilit, dili piton ko pwede makasal, uy. Isisiti pagod ko. Sige lang, good. Ha? Unsi buti mong ipasabot ba? Mag-ipon lang una ta. Angelito. Basta, pangatubang ko sa imong mga ginikanan. Usa ko din eh. Magminyo ka na dahil din. Kuan, pa. Unsaon man ninyo pagminyo. Nadili pa man mo mahimong makasal, kay disisiti ka pa man, Linlin. Ang nagsabot mi ni Linlin ang nga mag-ipon lang una mi. Unya na mi mo pakasal kung sakto na mi sa edad. Unya, unsa may atong buhaton ining mga bataado. Oh, watay mahimo ana. Kaya nagkasinabot man din na sila. Ala sige, pag-ipon mo. Sa katapusan na ang kontrakit ka, Lin. Ayaw biya ko pinuangil ta. Ayaw gid intaon ko pasakit eh. Di na may tabulin. Kay mahal ta kaya ka. Salamat, Lit. Lain mo kaya kong ginawaan, Lit. Uy, bakit mabdos na ka? Kaya ta, magpalit ko og pregnancy test. Aron ato ginang masiguro. Dong positive. Mabdos ko. Mo ba? Kung mo na, happy din ko mahimong amahan. Dong. Yes! Nung samlis ang hilito. Sugad lang nga may anak na mi. Tagdugay naman kay mauli ning tawhana. Asa man ka ni siya paingon? Able! Able! Niya na siya.
Ayaw ang ablihan. Ay, Naapa magkukigibuhat. Hubog ka? bugay. Kainom ko gamay. Nung sa naman yung taon ka dong, uy. Nausab naman ka. Dili mo na ta kaingon ini sa una. Ayaw ko buti ha. Kasagti ko sa ako buhaton. Kaya ako ning kalipay. Daylin, maayo kay nagkita ta, day. Nga isulti unta ko nimo. Unsa man na, day? Si Angelito ba? Pero may lagi na ako makitaan. Nga kuyog sa iyang mga amigo mag-inom. O pagkahuman, mga tubuangan. Ha? Mauli ka pirmi kang uwi kwarta? Kinagsige ka na rin kuy-kuyog sa mga barkada mag-inom? Human manugal? Kung sa may problema ni mo ha? Ha? Doong in town may anak na taoy. Ayaw usiki mong kwarta. Ano kung kinagkwarta ni mo? Nga imo lagi inom og sugal. Kasagti ko sa akong buhaton ha? Ayaw pang nilagot sa akong buhaton. Andi na magubot. Angelito! Recorded by Radio Mo TV. Mauday na gidangatan nimo sa kamot ni Angelito. Oh, ma. O kung sa may plano nimo karon. Ma, andi lang una ko sa ato, mabi. Dili na ko mabalik ang Angelito. Naa si Angelito, ma? Oh, tuwa sa gawas. Pakiksultihi dito. Dili na ko, ma. Ay, istoryahe lang god kadiyot. Ngano ni amin ka? Sa ilo ako sa kipuwat ni mo day. Abi ni mo dong. O ako magtuog nga makahimo kasi pagpasakit na ako. Sa ilo ako day. Balik na yung taon sa ato. Giningaw na ko nimo og sa atong anak. Sorry na, Lit. Dili na ko mabalik ni mo. Utsa. Ma, ni aman lagi ka? Lin, ako na mo hangyok ni mo. Nabaliki na lang in taon si Angelito. Ma, Maluoy in taon ka sa akong anak, day. Gool in taon kaayo to sa imong pagbiya. Wa na'y kaon-kaon. unsa? Mao maluoy in taon ka. Balik na in taon sa amo. Salamat in taon day kay nibalik ka na ako. Kung dili patungod sa hangyo si mong inahan, dili mahitabo nga mobalik pa ko nimo. Ay kabala ka day. Di na mahitabo nga ako kapang pasakitan. Maayo unta, Lit. Day, mula ka usap day ha. O, asa man ka dong? Kuan, magpalit ang ko mga kinahanglan nato diri sa bay. Sige dong, kay wala na sa rabatay bugas. Ug wala sa gatas ang bata. Sige sige day. Magdali na ko. Ganiha naman ta si Lito nilakaw. Wa pa magit siya babalik. Ay, makalagkot ba ani, uy? Akong ibili ni mama ang bata, bi. Ako sing apason. Saman ka rin tuhanang aingon? Si Angelito ka na nagawa ang hantak. Angelito! Sabay mo karuya! Anong nagpasaampas magana ko ha? Dalawa! Napildi na inong kusanta! Ha? Nahibog lang kong hirgugig kag na uli mo gyapastik ka! Nagdakaw gimala sa ako kaya napildi na inong kusanta! Sabi pa na kong nagusap na ka! Mauro ba di gapon? Saba ni mo! Sabay ko karuya, Angelito! Naglago ko ang nata! Dali! Anay! Kasakit sa kabok! Masakit ko pa ni mo! Sana nagpaw ka! Imod mo di kayo ni masakan! Ginoo ko. Mauna gibuhat ni Angelito nimo. Ma. Dili na ako kaya, ma. Kinahanglan lagi ko makigbuwag niya. Ikaw ang mag-igo, anak. Unsa?
Manarbaho ka. O ma, manangkid ko nimo nga manarbaho ko. Ug ma, palihula ko bantay sa akong anak ma. Asa man sa ka manarbaho? Sa Cagayan ma. Dali aras panahon uy. Walang hibaw eh. Tulo naman di ko kabuhan din sa gitrabahuan. Dali naman kaayo. Kitsa ning nawag. Number naman ni. Hello? Hello? Si Linin eh. Si kinsa di ini? Si Johnny oy. Ang igagaw ni Angelito. Ikaw din ni John? Ako yung taon, Lin. Di makag-number na ako. Naam ko yung nagsulti na ako nga ni ako no ka sa Cagayan. Nakadihin na narbaho. Maong nangay kong number ni mo. Mao ba? Asam ka na pitas Cagayan, Lin. Kay anhaon di ka aron. Makastorya-storya pita ba? Mao ba? Nagbuwag na di mo sa akong igagaw? O John, di na ko makagwantas ang batasan, uy. Nya, mandapat pag yun. Parehas di tagkapalaran nin. Ako sab, buwag naman gusto kong asawa kay wa man may makasinabot. Saon man. Mao may kapalaran. Basig kita ang parison nin. John, I love you, Lin. John, Muna'y tinuod. Love di ka. John, ayaw lang kalain ha. Pero, dili ko gusto nga mulaom ka na ako. Lin, Prangkahan ta lang ka. Uwa ko mahigugman mo. Pero, okay ra ko nga, friends lang ta. Pero di hara ko tub. okay ra nin. Ang importante nga, nahibaw ka sa akong feelings. Hi. John, di aman lagi ka. Ihapit lagi ka rin, kay naambos papa. Nasa akong gipuyan. O niya, Nahibaw man siya nga, niya dinis kagay na narbaho. Naingon lagi siya nga, pasuruyon ka dito sa amo. Kay gusto siya makita ni mo. dili lang tingali ko, uy. Atuwa sa tulin ni. Uyuan ba itong Angelito? Pakikitain lang god, aron dili mahiubos ba? Sige, makikita ko ni Tiyo. John, wa man lagi sa Tiyo din eh. Wa man lagi tao. Lim, wa bitaw sa papa din Ako rin may tao din Ang isa ato ka, giilad lang di ko ni mo. Papauli ko. Nagawas pa din John! John! John, sa mabuhi ko yung kong baksa! Ibupi ko nilo Lim. Hindi ka makabiya din kung way may hitabong na to. John! John, ayaw! Ayaw! John! Ganun ibo pa siya gibuhat ako, John. Pasilaw ako. Ibulong ko ni mo. Magunsa naman ako ini. Kung mamabdos ko. Mag-ipon na lang taling. Mag-ipon na lang kita. Total, parihas naman ta nga. Way kabilingan sa pinabuhi. Salamat nga nisugot ka nga mag-ipon ta. Panggaalan ko, John. Kana lang akong pangayuon ni mo. Ay ko bala taling. Mahalo na o pagkaon ti ka. Ipasalig ko na ni mo. Tinuod ka lang. Mabdos ka. O, John. Uwa na ko itong isa kong binuwan na sakit. Yes! Yes! May umabot na di kong anak! Diin man ka, John. Nadugay man lagi ka. Mangutan na ka. Natural na mangutan na ako kay asawa ko ni mo. Asawa si mong naong? Kaipon ti ka, ug dili asawa?
John, Hindi ko gusto mong mutana ka, ha? Kung asa ko paingon. O kung madugay ko sa kong nakaw, ayaw pang hilabot. John. Kaniya naman nga, nagsigikidlap-kidlap ang cellphone, John. Namin na nawag niya. Ako nito bagon, Bi. Kinalig ko pa man siya. Pero, dili lang ko mutingog. Han, asa naman ka? Babaeng nasa ikas ninyo. Dugaya ni mo, Han, uy. Ganyan na ko nagpaapot ni mo. Hello? Kinsa ni? Uyap ni John. Ikaw, kinsa ni ka? Len, namang pagkawan ako, Kay, trabaho na ako. Salbayos ka? May lain ka pa ni babae, gawas na ako! Yaba ka niya! Ayaw pa makak! Nanawag ang babae, ako'y nakatubag! Ganun mo ba ni kibuhat na ako? Habi ba na akong kalipay nga ako matagamtaman sa pagkikiipon ni mo? Dili ba di ay? Huwag kayo mahimo, kay nag-ipo naman ta. Huwag di ka makaagwanta ng atong kahimtang, nga na ako'y lain. Mahimo naman nga pauli ka sa inyo! John! Akala ko ikaw ay akin. Nagtuo ko nga kalipay nga ako matagamtaman sa kamot ni John. Pero kasakit pa lang di gihapon. O wa ni kalipay nga nagpaabot na ako sa unahan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Ikaw ay akin. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang, kaagi ni Linlin, nga taga Barangay Dakayakan, Midsalit, Zamboanga del Sur. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagkalahan, luha. Ikaw ay aking minahal. Sigaw ng puso. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Mitch. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ining maong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, pangako ko. Kaya Recorded by Radio Mo TV. Ikapilat mo lang magkagiingnan. Nga buwagi lagi na si Ray. Dili lagi ko pa. Mahal na ko si Ryle. Mitch, nahibaw ka gid ha nga nakasinabot na mis anak sa akong amigo nga ipakasal di ka sa iyang anak. Pa, Siya mo iangay nimo. Dili ka ng Pinoy. Chinese sama nako ang angay nimong mabana. pa, malipayo namin ni Ryle. Kung padayon gyapon ka magsigig pamugos aning imong gusto, mas maayo pag magpalayo na lang ko nimo. Siya magpalayo. Unsaon naman lang nga itong business, ha? Ikaw na ba'y nagdaa to? Mas piliun ako si Ryle kaysa sa tong business pa. Mas piliun ako ang tao nga naghatag na ko kalipay. Ah, Mitch! Magpalayo ta? Manglarga ta sa US? O Ryle, kay kung naata diri, samukon kita ni Papa. Sige, Mitch. Mangandam ko sa akong mga gamit. Okay ra ka diri, Ryle? Siyempre, ikaw ba akong kauban? Kitsa man ni? Hello? Anak, Pa? naibaw ko kasa mo. Naibaw ko nga naa mo si Ryle sa US. Mahibawgit ka pa. Kaya daghang kag connections. Pero pa, pasagdi na lang ni Ryle, please. Dili. Dili na gid mo undangan hangtod nga magbuwag mo. Pa! Sorry, Ryle. Pero wala ko yung mahimo. Wala dagan na ni Papa. Bisan og naata din isla nasod, pero may bawaan yapon niya tungkol kidagan sa connections. Gusto gid niya nga magbuwag ta. Oh, Ryle. Sorry. Pero dili na lang na to pugsod.
Magbuwag ta. Mitch. Salamat, anak, ha? Kay nipatuo ka gyud nako. Gusto namo nga ipakasal mo sa labing daling panahon. Ha? Nagkasabot na mi. O hapit ang inyong kasal, anak. Kaslon ako. Dili di pwede. Kinahanglan nga makapangita ko paagi. Nga dili ko makasal sa taong gusto ni Papa para na ako. Naibaw na ko. Mauli ko sa buhol. Wa ko kay Bawkon. Nangita ba sila sa papa na ako? Pero bahala na. Mas gusto kong ari na lang diri para magmalinawon ko. O karon maka-move on ko ni Ryle. Oh! Hoy! Unsa man ka? Plano ko ni mong patyon? Wa man hinuon mo naog. Amaw ning tawhana ay. Dili ko mapahawa din hangtod dili sa mutuol nako. Maayo kay ninaog na ka. Hoy! Unsa man? Dili lang ka mo tingog, ha? Ay, ganina rin yung taon ko nagsigig yaw-yaw diri. Ay, kitutukan naman ko. Hoy! Sorry. Sorry, miss. Sorry. Ikaw ba? Pagbantay sa imong pag-drive, ha? Ayaw kumpiyansa o pakuso kay dili ra ikaw may tao sa dan. I know ako sa... good day, miss. And you're? Mitch. Oh, let me make it up to you. Can I have your social media accounts? Wow! Ka-blooming na god! Sige na mag-communicate atang Drew, no? Oo. Ayay! Ikaw gusto ka niya? Dili man siya lisod kong maunday. Gwapo siya og buotan. Ay, wa na! Love na gid na! Ha? Pero ang pangutana, kung si Drew, na-in love ba nimo? Oh. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Manguyab ka na ko? Mitch, love di ka. Nakarealize ko sa pagsige na tuguyog-kuyog. Mangutan ako nimo. Pwede ko manguyab nimo? Okay. Ha? Unsay okay? Kita na. Gisugot na tika. Yes! I love you. I love you too. Mahal, 4 years na magita, no? Unsa ka, no? Kung mag-ipon na ta? Sigurado ka, mahal? Yes. Gusto na ko nga, ari na kapuyo sa akong kondo. Total, di naman sa bitaw bag-o na to nga tupating matug. Kay sa pila ka tuig. Sige na bitag travel, di ba? Okay ka? Okay kayo. Kanindot sa akong kinabuhi. Ay, kontento na kayo ko sa akong sitwasyon karon. Oh. Kisa man eh? Hello? Mitch, Pa? nahibaw kong asa ka. O nahibaw po ko nga may kalim-in ka na diya. Pa? Kundi ka gustong kupunan ko ang reputasyon sa imong kaibon. Aron mataktak siya siyang pagka-engineer. Buwagi siya! Pa? At agad di ka gustang simana nga mo pauli sa Manila. Nahibaw ka nag-unsay imong buhaton, Mitch. Bahalag sakit sa akong dukhan. Pero hinay-hinay na lang kung muli kay ni Drew.
Mitch? Ryle? Talipay kong nga nakita ta. Gusto kay kong mag-istoryan mo, Mitch. Kung akong gusto may tabo. Natay closure. Nalipay ko nga malipayo na kasi mong kinabuhi karon, Ryle. Og sa bago ni mong uyab. Salamat, Mitch. Usa naman di kabuhan nga wala ko tuka. Kinahanglan magpiti ko para sigurado. Diyos ko. Positive. Unsaon naman lang din ako. Kaluoy sa bata. O kaluoy na Drew nga malayo sa iyang anak. Diyos ko. Karoon pag yun, ginakoy na akong problemang giyatubang. Mahal, unsa may problema? Isulti na ko kung sa'y problema kay atong sulbaron. Mitch, di na ko kaya nga ingunan nita. Abi ni mo, maapiktuhan na akong trabaho kung ingunan nita. Kay mawa ko sa focus. Magbuwag na lang ta, Drew. Mahal, ay pag anak good. Kung sa may problema ni mo, pagita na ito pagi. Damay na na problema ha, kung unsa man na. Dili na makatarog na to. Okay. Kung nahibaw pa lang ka, Drew. Mas nabaw kong nasakitan nga magtanaw ni mong nasakitan ka. Mitch. Sorry, mahal. Mitch. Mitch, I love you. Drew. Love kita ka, Mitch. Ano itong isulting balik, ha? Nga makiguwag ka na ako. Eh, sakitan ko. Sakit kayo. I love you. I love you. Sorry. Pero kinahanglan nga ako ng buhaton. I love you. I love you. I love you. Ryle. Sorry. Sorry, Drew. Ryle? Kinsa si Ryle, mahal? Matawag na ko. Lami pa kayo ang tuog ni Drew. Sorry, Drew. Pero kinahanglan ako ng buhaton. I-block di ka sa tanang social media accounts na ako. Huwag ang piti. Ibutang na ko sa akong pants nga nasa CR. Aron makalakaw na ako. Sorry, Drew. Pasilo ako. Congrats, anak! I'm so happy. Natumalagyo ng akong pangandoy para di mo. Para di si mong kaayuhan, anak. Sige na, sige na. Lakaw na sa mga bisita. Pila na ko kabuhan nga nakasal. Pero wag ko'y kalipay. Nakatiming pag yung tao nga himabahay kayo. Pero wa ko'y labot. Kaya wa ko mahikog man niya. Gusto. Akong paibaon ini si Papa. Mao ba? Opa. O wapat ko'y kalipay sa among pagpuyo pa. Dili healthy ang among relasyon. Kung mao na. Mas mayo pang magbuwag na lang mo. Salamat pa! Salamat! Two years old na ang among anak ni Drew.
og liwat kaayo ni niya. Ay, sakto. Ako siyang i-unblock sa tanang social media accounts. Nag-deactivated ay siya. Asa man ti ka pagitaon, Drew. Wala ko kay bago si Paagi para makitaan ti ka. Please, pakita na kong balik, Drew. Kaya hangtod ka ron. Mahal gihapon ti ka. Kilala kita. Katinuod lang, nakadungog ko nga nagpadaog suwat si Drew sa among kaagi dinhi. Maong nilaom ko. Kanimo, Drew, I hope you're listening. I'm sorry. Mahal gihapon ti ka. Og unta, imo kong kontakon sa akong social media accounts to keep us in touch and talk about us. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Mitch nga taga-Bohol apan kasamtangang nagpuyo sa Manila. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, pangako ko. Dumanan so sa ka-aw. Maing adlaw kanyong tanan nga mga suking tipaminawan nining hadumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Romel. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay akong kaagi paliog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan, ikaw ang sagot. RMN Drama presents Handumanan so sa ka-awit. Ano pa daw siyang kaagi karon mo kining sa kalalaki nga taga Barangay Radar Lapu-Lapu City. Ang ato magtatampong nagdasangan nga Romel. Recorded by Radio Mo TV. Bay Romel, naay-contest sa sayo sa Pikas Barangay Uma. Daman, mapil ta? Apil oy. Mo ni atong hilig. Mamasin ta pasin dayon makadaog ta. O sige. O sige, ay bawa nga itong mga kauban ha. Aron makaprepare ta para ugma. Bay Romel! Daog ka bay! Swerte ka ta bay! Lagi bay! Oh, asan mga itong mga kauban aron makapauli na ta? Ako sa silang pangitaon bay. Ay, thank you Lord. Kaya nakadaog sad ni. Ay, Migo! Uy, ako yung mag-isang pit, Miga? Oh, Migo! Abi na kung dili ako. May tuyo ka? Congrats ako ni mo, uy. Kay mayo kay kamusayaw sa iyong grupo. Salamat kay Miga, ha? Unsa ni mo pangan? Romel. Ako sa BCG din. Pwede makik-friend ni mo? Okay ra. Tagay ko si mo number B. And when makatext ko ni mo ba? Oh, sure. Mali akong number, oh. 0922-624-29. Ha? Babay nga na ngayo sa imong number? Ubay? Wow! Sana all! Sabal eh. Ngano na ngayon sa imong number? Walang. Ganahan lang siya magkig-friend ako. Ganahan ko nun isa sa atong grupo kay mahay ko nun kayo tamanayaw. Oh, mao ba? Abi na ukit siya nanawag na ako. Ikaw din, din. Ako yung tao ni Dong, ang imong gwapang amiga. Nanawag lagi ka. Ang ano man? Dili na pwede? Okay ra, oy. Bitaw Mel, oy. Mangutan na raon ta ako bakon. Naabang mo apilan nga sayo rong sa manahuna. Kay mo kuyog ko. Ha? Kuan. Sige na, Mel, good. Pakuyog ako bakon asa mo manayaw kay laay kayo sa amo, uy. Wa ko'y lingaw. Manawag ra ko nimo ha kay mangutana pa ko sa mga kauban. Ay, ha? O ba na? O ba na? Aron sa ba? Di na maglaay ba? Natay babae nga kauban. O sige, ako ingnon. Yes! Magkauban ko sa inyong grupo. Unya, asa man ka na mo kuhaon din? Taxi lang ko, Melcon. Asa mo
Okay, sige. Aron sa may laila ni mga kumakawan. Ay, Hoy, nun sa ka, oy. Naghinuktok mangot ko diha. gimingaw mo kung Jidin bay. Ha? Pagtsure diha, oy. Buang nga bitaw bay. Sukad lang nga nagsige taw ako yung kuyog ni Jidin ba. Mingaw naman ko niya. Kundi na ako siya makita. Oh, kung mauna, na-in love na ka. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Ngano day nga nakikita ka na ko, Mel? Kuan din, may tuyo ko nimo. Nga naman, naano sa mga apiran nga sayaw? Wa din. Unsa man di mo tuyo na ko? Gimingaw ko nimo. Oh, Romel. Ambot bay, mingaw naman ko nimo kung di ko makakita nimo. Oh. Mao na tingali nilang giingon nga gugma. Din, I love you. Romel. Mao ni mo din. May chance ka ako nimo. Ang tinuod, nga namulimod man sad ko pa. Nga, love man sad ka na ako, Romel. Tinuod ka, Jidin? Oh, Romel. Kasa ato pa, uyab na taron? Oo. Salamat, Jidin. Salamat di kayo. Bawaan na ba yoy? Unsa ka? Uyab na mga mo ni Jidin. Oo, bay. Iyan ako gisugot. Mao ganing niingon ko nga, hibawaan na nga sugton ka ni Jidin. Ikaroon kayo nga in love sa tiyan nimo. Lipay kay ko bay nga parehas ang among gibati. Good luck sa inyong relasyon bay. May nahitabo na ninyo ni Jidin? Mao na bay. Wa na mong kapugni among gibati bay. Oh, naol, nakatilaw naglangit. Ang bawa nimo bay. Usamot ang gid ka in love ni Jidin bay. Hey, may nahitabo naman ninyo. Di na ko gusto nga mawa pa si Jidin ako bay. Siya na ang gusto na ko ikauban sa tibok na akong kinabuhi. Salamat na ini mong gipalit ako nga t-shirt, Mel, ha? Kamay ra kay na oy. Pasalamat pagid ka. Siyempre, imo guning pinalit. Angay lang nga magpasalamat ko. Sige lang din, kung makakwarta ko, palitan di kag unsa pay gusto nimo. Salamat, Mel. Dinhi lang ko ha, kay muuli na ko. Sa pag-uli kay mga untag burger. Aw, sige. Mara to kaon ba? Magpauli na ko ha. Sige. Yun na, pagod. Unsa di ka? Nagdali mo ka? Hapon naman good. Gipangita na ko ni Mama. Mau ba? Niyara ko si pangita ni mo. Niyara mo na kayo din ni Jirin. Uy, Din, kinsa ni siya? Ikaw, kitsa mo ka? Iya kong uyab. Iya di kang uyab? Ay! Tapos ka na! Sa ka anong malukmag ka? Malukmag? Huwag ka may baw? Bana ko ni mong gikabuangan, do? Usa? Huwag ka may baw nga may bana ni mong gikabuangan? Ha? Pasilo ako bay! Huwag ako may baw bay nga! Lingyo na ni si Judin! O karon, ibaw naman ka! Saman? Judin, ano ang magkamusulti nga may bana di ka? Romel, pasaylo ako! Ikaw! Kari Paulis ato! Muna ni sige kaglakaw nga imong gipasangil, butanaw kag kalingawan, kay may uyab na di ka? Dili! Huwag ikaw do! Ay naging pagkita sa usawa? Kaya kung may bawo gani ko nga magsigi mo kita, bukan ka sa mo! Dili! Bay! Bay! Huwag ilibisi, bay! Pasagti ka ninyo! Pasagti ko! Gusto na kong matay bay! Maghihikog ko bay! Iya ba ka? Tungo na itong mahinong ng babae, maghikog ka! Nahigugman ako ni Judin bay! Nahikog malagi ka! Unya bay! Minyo naman ito bayhan na! Nasugamak na ka minyo! Utsa may akong angay mo aton bay! Kalma na! Ikaw eh! Kalinti ito si Jidin eh! Makakita na lagi ang babae nga para gudi mo! Kumusta naman bay? Niya, okay na bay?
Og nalimot ako ni Judin. Mayo hinon bay. Ugma day bay. Nakoy ipaila-ila nimo. Ang akong igagaw. Maayo to kay dalagdag ito. Bay, mao ni nga akong giingon nimo nga akong igagaw. Si Celine. Gaw, ang akong suod kayo nga amigo, si Romel. Hi, Mel. Kagwapa niya. Bay. Tuot pa nagpamot sa kong igagaw. Hi, hello. Sam ko'y. Sakat lang ang nagkailam niya to ni Celine. Di naman kumalimot niya. Sige naman ko gunahuna niya. Ha? May isulti ka na ko? Unsa man na? Kasuko na yan. Ang tinuod, nakagusto ko nimo. Romel, Hinaoton ta nga dawato ni mga akong kugmaday. lain sad kaayo kon. Baka ka na ko ang akong kaugalingon, Mel. Love sad ka na ko. Tinuoday? O, Mel. Sa una sad akong pagkakita ni mo, ganahan na kaayo ko ni mo. Gaan kaayo ang akong buot ni mo. I love you, Selena. I love you too, Romel. Kay tagal nang ako'y dumating, isang tulad mo na para sa akin. Nalipay ko kay may laing babae nga niabot sa akong kinabuhi. O siya ang inungdan nga nalimtan ko na sa hingpit si Judin. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad niya akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Romel nga taga Barangay Radar Lapu-Lapu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagulahan, ikaw ang sagot. Ikaw ang sagot lalamping kay taga. Ang maong kaagi gibahata na duwa sa radyo ni Ricky Orsuelo Garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tunumanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Radyo Mo Nationwide. Ay, thank you. Ay, ting pamuhi na gid intahon. Magdali ko, bi. Kay magpalit para ba ko cake sa akong manghod, birthday niya ron. Ikaw na lang yun mo ay among gipaabot. Imong manghod ganina ra nang naghuwat. Naasigid nga iyang ipaila-ila nato. Ha? Kinsa man ma? Lahos na latas kusina. Dali dayon. Hi, te! Oh. Happy birthday, Esther! Thank you, te. O karon kay kompleto naman kita. Ma, pa, si Nico di ay akong uyab. Good evening, Tito, Tita, ug Abi. Oh, love. Lahi na kayo mong ginanawa ni ate. Kaila mo, no? Same school na baya mo? No. Dili, Esther. Pero nakafamiliar tingali siya na ako kay Marag. Nakafamiliar masad ko niya. Oo, love. Anak itingali. Sige. Mga unata ka ibasing gipang gutob na ang uban. Unsa? Sini ko nga nanguyab nimo sa una, uyab na Esther nga imong manghod? Oday. Mao ba? Aware ba siya nga manghod nimo sa Esther? Wa sugo kay Bao. Pero for sure, aware gid tingali kay wala ba gid ipakitong laki ha. Mabida tayo hinungdan nga wag ito na ko gisugot sa una. Kidaghan kayo tog chicks din sa eskwelahan. Maugbitaw. Hala, uy. Dili ka masakitan sa Esther anang Nico, day?
Mabita na akong gikabalakan day, uy. Kaya basig ilang duwaan akong manghud ba? Kumusta naman mong Nico, Esther? Okay na kaayo, te. Pinangga kayo ko niya. Abi ni mo, te. Gusto na kinako ay nga siya naging ang lalaki nga akong ikauban for the rest of my life. Esther, sayo pa kaayo para magismot ka, ana. Wapagaw ka na human sa mong studies, gani? Pila na may pagdagan sa panahon, good? Usa pa, dili na ko baby ninyo, no? College na sad ka ako. Basta, te, naka-feel gid ko nga hindi ko naging ang lalaki para nako. Esther. Nagdugay sa good siniko kang imamanghuday, no? O, day. Na-close na sad sa among family si Nico. In fairness, nakita sigid na ako nga nagbag-o gid si Nico. Nakita sad na ako nga grabe niya kapinangga akong manghod. Wa ni masulti mo manghuday bahay ninyo ni Nico sa una. Wa na lang, uy. Dili po ko gusto nga mahibaw akong manghod nga grabe ka chicks boy ni Nico sa una. Ang importante day mao ang karon. Ang dako niyang kausaban para sa akong manghod. Nalipay ko para nila o grabe na sa akong manghod. Uy, tuod di ay ha. Ato niya sa amo ini golden birthday sa akong papa ha. Invited ka. Kabungga o golden birthday si Ma'am Papa day, uy. Kay bawa ka day? Nitabang sa bagastos si Nico ang birthday ni Papa. Oo, mao ba? Hala no? Kasulti ko day si mamangod niya. Hello. Mayong gabi ka na tong tanan. Una sa tanan, dako kay kong pasalamat sa Ginoo sa grasya nga iyang gipaambit kanamo sa akong pamilya sa adlaw-adlaw. O karong gabi una nga, nito nga gid mo sa akong imbitasyon. O nakigsaulog sa akong adlawng natawhan. Salamat kaayo ninyo. I hope nabusog mo. O napaday tayo daghang pagkaon diha ha. Nasa tayo mainom nga giandang. Pero sa dili pa nako buhian ang mic, ako unang tawgon ang akong son-in-law nga si Nico. Salamat Tito. First of all, happy birthday Tito. And thank you everyone for celebrating with us tonight. Kulbaan bra. Anyway, I would like to share to everyone how blessed I am to know the family of my girlfriend, Esther. I'm so lucky kay I can feel that I'm so welcome in their family. There are really no dull moments, especially kung makidungan kong kao nila. And I think being with Esther for a long time is enough. Enough already to ask her hand from her parents and Esther's sister, Abby. Love! Love, Esther, come, join me. In front of everyone tonight, Esther, will you marry me? Nico! Yes! Yes, I will! Magpakasal na sila! Recorded by Radio Mo TV. Hala, uy. Kasweet ni Nico si mamanguday, uy. Uy. Hila ka magkudiha. Luha ang iskalipay day, uy. Nalipay ko kakasunod na akong manghod. Si Esther Manuel, unsa ba kanang hitabo? Unsa pa ka? Tutihimik unsay nahitabo. Esther, anak. Gusto na ni Ana. Unsa man ginahita mo? Ma? Pa? Esther, ngano ka? Ma, pa. Ate. Nico cheated on me.
another girl. He lied to me. He cheated on me. I hate you, ate. Esther! Anong imo mga ate? Kalaturan. You knew Nico was unfaithful right before I met him. Kaila ka ni ate, but you never told me. Esther, I'm sorry. I thought Nico was already a changed man. Nakita na ko kung sa kanya ka pinangga mo. Wala lang ko musulti ni mo. Sorry. Pila na kabuhan imo mangoy dito sa Davao, day. Wala gid siya mauli, no? Mag 8 months naman tingali, day. Nagsabot resad ko, day, oy. Gimingaw na sabi ko sa akong manghod. Pero I think it's good for her to take a breather from everything she went through. It will take a long process, pero hoping nga makatabang niya. Babe! Hi! Ganina na kang naghuwat na ko? Okay ra, babe, oy. Nalingaw rasad ko nga nakikstorya ni Krisa. Ay, ikaw na good ang pinagpala sa lalaki, day. Buutan, responsable, o gwapo pa yun si Sam. Magkasuya. Ikaw, cute, Krisa. Ay, sige na, oy, bye na. Una lang ko ninyo, ha? Sige, day, amping. Happy 5th monthsary, babe. Happy 5th monthsary, babe. Babe, ilan lang kabuhan ang atong pabuton. Mag-graduate na kita. Maugid, babe. Excited na ko. Ako sad. Og ini-graduate na to, mag-propose na gidayon ko nimo para fiancé na ko nimo. Og aron hibaw ang ubang laki, nga di nakaangay nilang panguyaban tungod kay minyonon ka na. Babe. Congratulations, babe! Congrats po ni mo, babe! Happy kay ko para nato! So, asa man tayo na mag-celebrate? Okay, una ta sa amo kay nagikay naman sila si mama dito. Iniguman, adto din ta sa inyo. Sige! Congratulations, ate! Oh, I'm back! Esther! Kanasa na ka na uli! Ganina lang. Gamingaw na kay kunin mo! Lahi naman kay kagang! Isamot ka kagwapa nga nangarti ka nagmaayo! Anak ginate, people change. Nak, nganong karon pa man mo? Dito pa mongod mi sa ilang samgikan, ma. Kay nagikay man sa iyong mama. By the way, Esther, si Sam, akong boyfriend. Hello, nice to meet you. Nice to meet you. In fairness ha, gwapo imong uyab. Pagkaksa kong balik, mi. Gimingaw kay kunin mo. Naghang kitag-angang ichika na ako, ha? So, ka na ulit si Esther din sa amo gikan sa Davao. Lahi na kayo siya. Dili na siyang manghod nga ako nailan sa una nga grabe ka introvert. Karon, party goer na kaayo. Dili ganin ako halos makitaan din sa amo kay sige maglaag. Ay, makamingkaw ang sa una nga. Wa may laing buhaton kung dili magsigig storya-storya lang. Basta padung na may matug. Ay. Babe, ako natin manan ang mga bisita ni Mama, ha? Feel at home lang. Okay na, babe. No worries. Ubay-ubay kaya bisita si Mama sa birthday ronda. Ay, kapuyaw eh. Salamat in taon nga na mauli ng mga bisita ni Mama. Damay na lang sa daang hibusonan. Tuod. Hain naman si Sam. Ganina naman kung wa makabantay niya. Sam? Sam? Wah, mang cute. Natingali sa kong kwarto ni Pahuay. Si Esther man, no? Gikan siyang kwartong tingog.
Esther? Esther? Oh. Esther? Ate? Ginoon ko! Ate! Ate, we're really sorry, ate! Ganito kayo mga manok ko, ini! Mga may batasan! Mga may batasan! Esther! Mag-istorya na! Kung ikaw sa pauli o na senyor! Skinny love just last year. Perting pangayo pasayro ni Sam nako ato. Gitintal ko na siya ni Esther, ug wa pa naginilay ni Esther nako. Human sa usa ka buwan kapin nga wa mi nagtingog sa akong manghud sa bay. Nihilak si Esther sa akong tubangan ug nangayog pasaylo. Tungod kay duna na sad ko na siya na-feel ni Sam. Ug ang pinakasakit, mabdos siya ug si Sam ang amahan. Sakit man dawaton, pero kinahanglan niya pakasan ako manghud. Tungod kay mabdos na ni. Ug nagpakasal ko dayon sila. Og nahibong na lang intawon among mga paryente kung nganong sila ang gikasal nga kami man unta ang uyab. Karon, na ako sa Saudi na trabaho isip usa ka nurse. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kita mga higalang kaagi ni Abi nga taga Usami City, Misamis Occidental. Uban sa awit ngayon ni Pangayo, awit nga nagalahan, Skinny Love. Ang mong kaagi gibada no doas sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala o mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakaw. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod ngayon, tigang salamat sa inyong pagpaminaw.